Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsonan, ang atong pag-executan karon sa atong pagtuon, o makita nato ang atong topiko o tema, mao kini nga ang Dios, mo ni siya. Ang Dios may una nga mopaila sa iyang katawhan. Usa pa ang katawhan mo ila sa Dios. Nganong ato kining ginatun-an nga ang Dios may muuna nga mopaila sa iyang katawhan, usa pa ang katawhan mo ila sa Dios. Tungod kay dili ikalimod nga makahuna-huna ang mga tawo nga ngano ka nga daghan man nga pagtulon ano. Ni kada pagtulunan permanente man gyud ta nga moila sa Dios. Pero sa Biblia, sa tinod, ang Dios gyud mao ang una nga mopaila sa ang katawhan. Usa pa ang katawhan moila sa Dios og hain ang prueba nini sa sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rene. Anya, Reverend, ang prueba dinhi sa pagbasa na ito ng Biblia. Ang Biblia is Seventh-day Adventist Bible sa Isaias, Kapitulo 45, versikulo 15. Sa pagkamatuod, ikaw mo ang usa ka Dios nga nagatago sa imong kaugalingon, o Dios sa Israel ang manluluwas. Klaro og tin-aw ang nakasulat sa Biblia nga ang Dios di ay nagtago sa iyang kaugalingon. O pag mag-ingog nagtago, lisod na ilhon kay nagtago man. Pero sa uban namang hubad sa Biblia, Brad Deber, giyon sana kana pagkasulti aron atong matagad kini nakasulat sa Isaias 45:15. Dinhi sa mayong balitarib nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal nagaingon na dinhi sa Isaias 45:15 nagaingon, ang Dios sa Israel maoy nagluwas sa iyang katawhan. Siya ang Dios nga wala magpaila sa iyang kaugalingon. Oh, kato di ay atong nakita no. Kadto di ay ang Dios nga nagtago sa iyang kaugalingon. Ang gipakita sa Biblia sa ubang hubad, wala di siya magpaila sa iyang kaugalingon. Nausaw man nato pag-ila sa Dios kung siya nagtago unya wala magpaila. Kinahanglan siya mo paila aron ang tao mo ila kaniya. Nakaron. Kung atuan na usab nato ang ubang hubad sa Biblia, bradron, kay ang atong tumong para man nga mahatag ang katinawan ang kaisipan nila o mahatag ang pagtagad ngano nga giingon nato nga ang Dios mo'y muuna nga mopaila sa iyang katawhan, usa pa ang katawhan mo ila sa Dios kay dili day siya nagpadayag, nagtago day siya. Okay, Rev, niya tayo laing hubad sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Basahon ng gihapon ako, Rev, ang Isaias Kapitulo 45, versikulo 15. Ingon ini ang nakasulat. Ang Dios sa Israel nga maoy nagluwas sa iyang katawhan, siya ang Dios nga nagtakuban. Busa, giingon nga nagtago siyang kagulingon, ang Dios, kanya wala magpaila sa iyang kagulingon, sa laing hubad nagpasabot nga nagtakuban day ang Dios sumala sa nabasa, Reverend. O di karon, kini nga Dios nga wala magpaila o nagtago siyang kaugalingon o nagtakuban, kini ang gisgutan ang Dios sa Israel. Sumala sa Biblia, Brad Rene, kinsa ang Dios sa Israel ug unsa kining Israel dinha ang Dios wala magpaila sa iyang kaugalingon o nagtago o nagtakuban. Ang Dios sa Israel, Reverend, mo si Hubawg ang iyahang Ug ang Israel ang Israel mo iyang katawhan. Dinhi sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7 versikulo 10 kama 24. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutang kanila
aron sila makapuyo sa ilang kagalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan sa 24 ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Klaro nga ang tining Dios sa Israel diin nagtago o wala magpaila o nagtakuban mao di ay si Jehova. O kining gitawag og Israel mao ni ang iyang katawhan din sa pagpadayag diha siya nahimong nagtakuban sa iyang kaugalingon. Nakaron, tungod kay siya nagtakuban man, wala man siya magpaila. Di kinsa mang tawhana ang muila kanya. Pero sa Biblia, Brad Deber, mismo ba si Jehova gipailar gyud niya ang iyang kaugalingon para muila na dayon ang iyang katawhan? Oo, Rib, may pakita gud siya. Dinhi atong pagabasahon pabor na to silang kaugalingong Biblia kining SDA nga Biblia kon Seventh-day Adventist Church Holy Bible sa Exodo kapitulo 6 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon ini. Og ang Dios misulti kang Moises og miingon kaniya, ako si Jehova sa 3. Og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagagahom sa nga tanan. Apan mahatungod sa ako ngalan nga Jehova, ako wala nila hiilhi. O di karon matinaw na nga ang Dios maoy una nga mopaila siyang katawhan, usa pa ang katawhan mo ila sa Dios kay tiaw moy wala siya magpaila. Nagtago siya sa kaugalingon, nagtakuban. Mao nga sa gibasa ni Bradiver nga ang Dios misulti kang Moises ug miingon kaniya nga siya daw si Jehova. Og matod pa mipakita daw siya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagawom sa katanan, apan mahatungod sa ako ngalan nga Jehova, wala ako nila hiili. Wala pa gani sila makaila di ay. Nga maubad ito si Jehova, bisan taliwala nga nagpakita og nagpaila siya didto. Nakaron, para mahibaw-an, kano sa aba, nailhan dayon ang atong Ginong Jehova diya sa katawan nga Israel, bradron, sumala sa Biblia. Okay rin, basahon ako, dinis Biblia, dinis sa Genesis, pabor na to sa ilahang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Basahon ako dinis sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25 ngadto sa 26 ang atong pagbasa ingon ini. Ang nakasulat sa balaang kasulatan. O giila pag-usab, matud pa dinhi ni Adam ang iyang asawa og kini nanganak og usa ka anak nga lalaki. O gitawag niya ang iyang ngalan si Seth kay ang Dios mingon siya nagatudlo kanako og usa ka kaliwatan nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Og kang Seth usab nataw ang usa ka anak nga lalaki og gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Kung mao, makita nato taliwala nga siya nagtago, wala magpaila, nagtakuban siyang kaugalingon, miabot nga siya nagpadayag. Og tungod kay wala man nila mahibaw nga si Jehova ba to ang iyang ngalan nga nagpakita siya, sumala sa Exodo 6:2-3, matinaw nga sa kaliwatan ni Adam og ni Eva ngadto kang Seth og kang Enos, pagpanganak ni Seth nataw ang usa ka anak nga lalaki nga gitawag niya ngalan nga Enos. Dito din ang mga tao nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Ay di, kung ang Dios wala mo paila, kung saan pagtawag nila sa ngalan nga Jehova. O niya, kung maghisgot ta, dito man nagsugod ang pagtawag sa ngalan nga Jehova. Kung maghisgot ta, pag-alagad o pagsimba, kanus usab, sumala sa Biblia, brethren. Niadtong si Seth nga aduna siya anak nga laki og niadtong panahon na sila nagsugod na sila pagsampit og pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Dinhi sa Mayong Balta Biblia adunay imprimatur ni Julio Cardinal
Rosales nagaingon sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 26, si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niyag Enos, nagsugod niadtong panahona ang mga tao sa pagsangpit o pagsimba sa ngalan sa Ginoo. O di nakita nato nga diha niya ng bahina nagsugod na ang pagsangpit o pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Sa ubang hubad sa Biblia, giunsa na pagkasulti kanang ngalan sa Ginoo sa atong nailagan na si Jehova. Brad Ronnie, sumala sa pahayag sa Biblia. Okay, ang Ginoo giingon na nagsi Yahweh Reverend sa hubad nga dunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal o sa gyapon ni kabibliang Katoliko. Maura gyapon rib ang Genesis kapitulo 4 bersikulo 26 ang akong pagabasahon giingon. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niyag Enos, nagsugod niadtong panahona ang mga tao pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Busa sa gibasa nato matinaw nga ang nakapahayag no nga sa Genesis 4:26 kang Julio Cardinal Rosales o kang sa Genesis 4:26 kang Cardinal Vidal nagpakita nga gitawag ka na og Yahweh. Diha sila nagsugod sa pagsimba o pagsangpit sa ngalan ni Yahweh o kon Jehova. Ang pangutana, diha niya ng mga bahina, Brad Ron. Diha ba usab nagsugod o pagsangyaw nila sa ngalan ni Jehova? Kay kung dili, isang yaw niya, nagsimba sila, sila rin masayod ang nangalanan. Tinoon. Diya ba po nagsugod ang pagsangyaw sa ngalan ni Jehova? Diha niya ng panahon na tungod kay gisangpit o gisimba na nila si Jehova or sa Yahweh nga katawagan nga mao nang adres sa Ginoo. Diha po nagsugod ang mga pagsangyaw o pag-preach o pagpanudlo. Diha tay Biblia Reverend nga gitawag Young's Literal Translation of the Holy Bible. Mao ra gyapon basahon ako ang Genesis chapter 4 verse 26 gingon. Unto Seth, to him also a son hath been born, and he called his name Enos. Then a beginning was made of preaching in the name of Jehovah. So Jehovah na giansiran katong Yahweh, Jehovah na. So walay question, mayawi mag Jehovah, address na sa Ginoo nga gisimba sa unang panahon. Kung basahon tini sa atong pinulungan, kining pagkapahayaga giingon og kang Seth kaniya usab nataw ang usa ka anak nga lalaki ug iyang gitawag ang iyang ngalan nga Enos. Unya ang usa ka sinugdanan gihimo sa pagwali sa ngalan ni Jehova. Oh, di nakita nato og diha ni ana nga sinugdanana, diha nagsugod na diyon ang pagpreaching, pagwali sa ngalan ni Jehova o kon Yahweh. Nagsimba sila, ilan ang giwali kay ngano, unang-una, ang Dios mo'y una nga mipaila siyang katawhan. Usa pa diyon, ang katawhan mo ila sa Dios. Diba? Takdo ang atong gihimo nga tema. Unya karon, tan-awa nga ang mga tao mo'y muuna pag-ila sa Dios, unsay nahitabo? Dili sila ilhon sa Dios. Doon abay prueba sa Biblia nga nag-ila unta sila sa Dios, pero sila raman nagsangpit-sangpit una, wala man sila ma-recognize sa Dios. Sumala sa Biblia, brother, doon na ba? Doon na gidrev atong pagkapribahan pabor na to sa ilang kaugalingong Biblia is the Seventh-day Adventist Church Holy Bible sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ngadto sa 23 nagaingon niini. Sa 21, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. 22. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. 23. Ug unya magaingon ako kanila, matod pa sa Dios, wala
kugayod kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug daotan. Pamalandungan nato mga mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw. Ang gibasa nag-ingon nga dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabuton matod pa ni Kristo sa akong aman ngadto sa langit. Wala dili ang yawa mo'y gisangpit niini. Unya nagingon daghan ang magaingon kanako ni atong alawa Ginoo Ginoo. Naghimo kami og mga propesya tungod sa imong ngalan sa Ginoo ang ilang gipropesya. Naghimo kami og pagbuhat lugar og pagpagula sa mga yawa sa ngalan gyapon sa Ginoo. Naghimo sila og daghang mga milagro sa ngalan gyapon sa Ginoo. Og nahibalota nga ang Ginoo mo si Kristo kay naman sa Juan 13:13. Pero ngano mang niingon man ang atong Ginoong Kristo o ang Biblia, wala ko gayod kamo igakaila. Pahalayo kanako kamong mga mamumuhat og daotan nga Ginoo naman unta ang ilang gisangpit. Di modo nga sa atong nabasa nga atong mapalandungan dili di ay kung nag-ilatag Ginoo giila puntas Ginoo kay una ang Ginoo mo ila sa iyang katawhan usap pa ang katawhan mo ila sa iyang Ginoo o Dios. Nanganong wala ni ila sila sumala sa Biblia matang sila nga mga mananambal bad rin sumala sa Biblia nganong wala sila ila. Wala sila ilha, Reverend, tungod kay matang sila sa mga manambal nga walay bili. Dini sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church, sa Job Kapitulo 13, versikulo 4, apan kamo mga magmumugna sa bakak, kamong tanan mga mananambal nga walay bili. Matinaw ang nakasulat sa Biblia nga mao di ay ang usa nga hinungdan nganong nagsangpit sila sa Ginoo. Daghan pang gipanghimo nilang gipadayag nga mga milagro, naghimo pa sila propesya sa ngalan sa Ginoo. Pero nganong wala sila i-recognize sa Dios. Kay dili di ay katawhan niya gitawag kamong tanan mga mananambal nga walay bili. Giingon sumala sa Biblia, magmumugna mo sa mga bakak. Di kung ba lang di ay maoy pamation na to nga Ginoo na ang gidala, murag kaingon ta nga realidad ni siya diha sa pagkakatawhan sa Dios mo na iyang realidad nga iya nagyug ipadayag ang Dios. Ang problema kay ang Dios o ang Ginoo di man muilan niya isalikoy man siya. Pero sa mga katawhan gyud sa atong Ginoong Kristo kung kuhaan natong ehemplo, brother, iya bang gihatagan ang iyang katawhan nga makabuhat og milagro sama sa mga pagpangayog, mga sakit, makapagula og mga yawa, brother? Tinuod nga na nga recognize o gihatagan sa atong Ginoong Kristo sa iyang kapanahonan ang iyang mga tinun-an nga makapag-ayo silang mga masakiton. Mo ni gi-recognize sa atong Ginoong Kristo. Umo po ni sila niila sa atong Ginoong Kristo nga pahayag usab nga pag muilag kag Dios, i-recognize mo kag Dios. Ang puri-bari basahon nako, pabor nato silang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible, dinis Lucas nako bagabasahon. Kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 2 ingon ini. Unya, ang napulog duha iyang gipatigom, ug iyang gihatagan sila gahom, ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa, ug sa pag-ayo sa mga sakit, ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios, ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. So sa akong giingon mo ni gi-recognize sa atong Ginoong Kristo kadtong iyang giila o iyang mga katawhan. O di ba tinaw nga kung hunahunaon nimo lisod pod nga gihatagan niya siya gahom. Gihatagan niya sila gahom nga makapagula og mga yawa. Unya pag-ayo sa mga masakiton, pagwali may tungod sa gingharian sa Dios. Pagkatapos ingnon lang din sa Dios nga wala ko kamo igaila. Himuon man lang daita sa Ginoo nga taga-ananaw niya dili ilhon. Pero ngano katong wala ilha kay dili katawhan sa Dios. Wala niya i-recognize
busa sila lang ang nag-angkon-angkon nga sila katawhan sa atong Ginoo. Pero sa diya gisultan ng Ginoo, nagbuhat man mig propesya sa mga ngalan, nagpagula gani mig mga yawa, ingon man ang Ginoo. Ambot, wa man ko makailan ninyo. Lisod po atong ingnon mga kaigsunan nga matay ang Dios gibungaw di ay no. Yang katawhan di naman niya ang kunon di naman niya mailan lisod po. Oh, manay prueba na ang atong susihon garon nganong giingon nga dili niya ilhon tungod kay dili niya katawhan kapag kakatawhan niya iya ginang ilhon kay ngano dili pud tungod kay nagbantay sa kasuguan sa Dios nagikan kay kung wala ka sugua giingon ka sa Dios nga tao ka nga dautan unsay prueba niya na Brad Rene. Aniya ang prueba, Reverend, ang Biblia Seventh Adventist Church sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 16. Apan sa taong dautan, ang Dios nagaingon, unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kabalauran, og nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Ang punto, sa taong dautan, ang Dios nagaingon. Nga naman nga, gihimo sa Dios nga ang tao nga nahimo man siyang dautan. Apan sa taong dautan ang Dios nagaingon. Diin siya nahimong dautan. Tungod kay niingon ang Dios, unsay labot mo sa pagpayag sa akong kabalauran ug nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. O unsa kuno ilabot nimo? Nakadawat ba ka sa kabalauran tugon siyang baba? Kung dili di ta nakadawat sa tugon, unya, magpakakatawhan ta sa Dios, taliwala nga walay nasayon niya na, pero ang Dios kay maumay nasayon nga, noon sa maning nakaila naman ni nako nga, wala pa man kumupaila. Okay, daghan malaging pagtulunan na nungha, di nanganlan ang ngalan sa Dios. Pero sa nakita nato giingon magdautan, unsay labot mo sa pagpayag sa akong kabalauran. Di ita mahimong may kalabtanan na dayon sa kabalauran sa Dios kung dili ta gi-recognize sa Dios o giila kita nganha sa Dios. Waray peligro, Reverend, kay kung mag-ilag katawan sa Dios niya, nagahimog pagpanambal, di man i-recognize sa Dios. Mo nay prueba. Oo niya, magwali-wali ka sa ngalan sa Dios, pero wala ka tagaigtugon sa Dios, di gapong ka i-recognize sa Dios. Mo puna ang mga prueba sa ato nang nabasa sa Biblia. Pero doon na ba'y dugang pahayag sa Biblia, brethren, nga pagka wala siya sugua sa maong halangdon o makagagahom, ang mahitabo, manggawas ang maayo o manggawas pud ang dautan kay ang maayo diha ang kana man nang natunong niya pagsulti ang dautan diha kana man nang nahimo na hinon nga nagwali siya niya nasagulan na hinog pagpamakak imbis solidly kamatuoran nasagulan na mahinon ang kamatuoran og bakak nabasa Biblia basta dili sinugo brother. Aduna, Reverend, basta pagkadili sinugo, dili consistent yun ang mga pamahayag. Mo nang giingon nga dunay magsulti po og husto, pero napoy magsulti bakak. Dili consistent ba? Di man na makita sa katawan sa Dios. Pagkakatawan sa Dios, strict man gyud nga puros kamatuoran ang istorya. Basahon ko rin pabor gapon sa Biblia nila nga Seventh Adventist Holy Bible. Sa Lamentaciones, akong bagabasahon, Kapitulo 3, versikulo 37 ngadto 38, ingon ini. Kinsa kadtong nagaingon og nahanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo gikan sa bakba sa labing hataas dili ba mugula ang dautan og maayo. O nakita klaro nga kinsa kuno kadtong nagaingon og nahanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo. Unsa dayon kung nahanabo ka nga wala naman sugua sa Ginoo. Ang ato nakita sa Biblia, gikan daw sa baba sa labing hataas, dili ba kuno mugula ang dautan og maayo? Nganong naanay dautan? Kay wa man sugua. Mo na nga kung sa kuan pa, kasing pa, atong patuyukon pinagigpisi, kung ang lansang straight, walay kibo. Hapit murag dili nato mailhan nga nagtuyok ba. Pero pagka hiwi ang lansang akarandaw, mo na nga bisag asa na lang ang atong kasing niya na.
lukso-lukso kay hilabihang hiwi ag lansang mo na nga makasultig matarong, makasultig dautan, nakasupak na sa Biblia ang iyang mga gipamulong. Muna ang timailan sa mga taong wala naman sugua. Og sa Biblia pa, gitawag nagkaaway sa Dios. Og ang kaaway sa Dios, makabalo po na mudala sa pagmantala o pagdala sa ngalan sa Dios. Pero sa Dios naman, bisag siya ang gimantala, gitawag sa Biblia og dautan. Unsay puriba sumala sa Biblia, brother? Okay, atong pagapribahan reb dinhi sa pabor na to silang kaugalingong Biblia is the A. Kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Salmo 139 bersikulo 20 nagaingon ini. Kay sa mga pasipala na nagsulti sila bato kanimo ug ang imong mga kaaway na naggamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. Oh. Di, kung magamit-gamit man lang tadi ay og ngalan, nga mahimong walay kapuslanan, di mo itong gingon sa Salmo 56 kaganina nga, taong dautan. Ang Diyos nagingon, unsay labot mo, nahimo siyang dautan. Tungod lang nga, unsay labot mo sa pagpayag sa kong kabalauran. Nakadawat ka ba sa tugod sa kong baba? Ang Biblia ningon, kaysa mga pagpasipala, na nagsulti sila bato kanimo, mubuhat ganing pasipala. Unya, giingon sa Biblia, ang imong mga kaaway, naggamit sa imong ngalan, na naggamit sa imong ngalan, sa walay kapuslanan. O, lahi gyud adtong iyang katawhan sa Dios kay kung mo gamit sa ngalan sa Dios, di man yun, wa ko kamo maila. Recognize sa Dios ang iyang makatawhan, kay siya mao ang unang nipaila, ug ang katawhan, usa pa din, muila sa iyang Dios, tungod kay siya ang nagapadayag sa iyang kaugalingon. Karon, sa Biblia naman, Brad Ronnie, kung ato namang susihon, unsa ba dayon kung ang Dios magpadayag, ilhon ba nga na siya'y asawa? Ilhon ba nga wala siya'y asawa? Ilhon ba nga daghan siya'y asawa? Sumala sa Biblia. Unsang paagi ang pagpadayag sa Dios, sumala sa nakasulat. Ani Reverend, basahon ako ang pahayag ni Apostol nga si Pablo sa paagi sa pag-ila sa Dios. Dini sa Roma, akong pagabasahon kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto 20. Unya, pabor na to silang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Okay, sa ato nang natun-an, Brad Ron, ang Diyos man magtago, magtakuba, no? Dili magpaila. Pero kung magpaila na siya, mo ning imong gibasa. Basahon ako ang nakapahayag sa nakasulat sa Biblia. Kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios, tataw ngadto kanila. Kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom o pagka-Dios sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat busa wala sila'y ikapangulipas. O di, matinaw nga wala na daw dayon sila ikapangulipas kay na ilaman, kay sa Biblia, ang arang nga mahibaluan nato sa Dios, gibasa ni Brother ang iyang dili makita nga kinaiya, tataw daw ngadto kanila, kay gipakita naman sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa daw sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios. Dili di ay kay ang Dios magpaila nga wa man ko'y asawa. Ang mulugar karon nga kung wala pa kay asawa, di Dios na daghan mang wa pa makapangasawa. Kung ang ilanan sa Dios na asawa, atanan nga nangasawa Dios. O ang ilanan sa pag-ila sa Dios, daghang asawa ay Dios na si Abraham, o Dios na si Jacob, o Dios na si David, o ang atong mga kaigsoonang Islam, Dios na. Kay sumala sa gitugot sa Holy Quran, upat man ang asawa nga gitugot kanila ni Allah. Pero ang Biblia nagingon nga ang dili dayon nga makita niya nga kinaiya, mao ang iya dayong
gahom sa iyang pagka Dios. Mao di na pero sa nakakita na naila siya nila o katong mga nakaila na daniya wala na sila po'y ikapangulipas. Mo na ang nakita nato sa Biblia. Dili po di hambugiro ang Dios nga ala pakita diyon sa iyang gahom kay mo may ilanan. Pero sa tinuuray lang pagkasulti mo gina diha siya ilhon dili sa pagka walay asawa og uban pa. Unsay prueba Brad Rene sumala sa Biblia? Anya ang prueba, Reverend, nga ang Dios diha ilhon sa iyang kaguliyong kagahom. Dinhi sa ang Biblia, ang Bible, ang Biblia Seventh-day Adventist Church, Isaias kapitulo 33 bersikulo 13. Panimati kamo mga atua sa layo, unsay akong nahimo, og kamo nga aniya sa hadol, ilha ang akong kagahom. Klaro nga naghisgot pamati kamong mga atua sa layo o kamong ania sa doon. Ilha ang akong kagahom. Pero sa atong nakita sa Biblia, dili dayon ang kinaiya niya nga makita dayon ang iyang gahom sa pagka-Dios. Pero sa mga katawan nga nakapakita siya, naila siya og wala na sila'y ikapangulipas. Dugang pangpuriba, pagka ang Dios mupaila sa iyang gitawag og katingalahan, muila ba po dayon ang iyang katawhan bradon kay siya man una ang mopaila. Oh, niya. Basahon ako sa pahayag ni Haring David, Reverend, din sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 107, versikulo 8, unya, Bibliang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ang akong pagabasahon. Gingon. Angay nga magpasalamat sila sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad. Tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya kanila. Oh, di sa ato pa klaro kayo nga ang Ginoo di ay tungod sa iyang gugma angay gyud nga magpasalamat sila nga walay paglubad. Tungod sa katingalahang butang nga iyang gihimo kanila. O di pag kadunay katingalahang butang nga iyang gihimo kanila, mo nang muingon din ang katawan sa Dios. Muila din ang katawan sa Dios. Ug ang Dios pod muila kay iya man gipailang iyang kaugalingon. Ingon nga diha niya na nahimo sila nga iyang katawan sa iyang pagpaila. Dugang po, pagka magisgot og Dios, Reverend, muhimo gyud og katingalahang butang ang Dios. Dili lugar kabalibaran. Ang pangutana naman karon, ang Ginoo mo padayag man sa iyang katingalahang butang nga ilang makita. Sa Biblia, Brad Rene, kinsa kining Ginoo nga gipasabot nga mo padayag sa iyang gahom. Anya kaning nakasulat din ni Reverend sa ang pulong sa Dios sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17, karon ang gingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo, o kon ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tao, gawas no na siya. Busa sa atong nabasa ang kining Ginoo mo day kining Espiritu Santo, Reverend. Oh, mo ni siya ang Ginoo nga dunay pagpadayag sa katingalahan. Ang gitawag di ay Ginoo nga mao ang Espiritu Santo. Og gipiho ba gayod sa Biblia nga kining Ginoo nga mao ang Espiritu Santo sa gibasa sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Mao ni mo pakita ba di ay og gahom nga ang gahom mao nang katingalan Brother River sumala sa nakasulat sa Biblia. O ipadayon na to Reb din sa bersikulo 18 sa kapitulo 3 gihapon sa ikaduhang Korinto unya atong pagabasahon ang pulong sa Dios nagaingon niini. Og tungod kay wala nay nakataptap sa atong hunahuna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Og kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kaniya. O di klaro Badron nga ang Ginoo nga gipasabot nga mo padayag sa gahom Mao ang Espiritu Santo. mao ang Espiritu Santo, no? Sumala sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero
Nga naman nga, diha naman pod sa gahom sa Espiritu Santo ang pagpadayag, brethren. O ganong, wala naman sa gahom sa ngalan ni Jehova, o ganong wala naman sa gahom sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala lang sa mga nakasulat sa Biblia. Okay, nindot nga pangutan na Reverend, ug ang tubag ni ini atong pagabasahon sa Biblia sa pahayag sa tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo mismo nga mao si apostol nga si Pablo. Doon tayo Biblia, Reverend, nga Biblia Katoliko, pero Hiligaynon version, o sa kahilunggo nga version ba. Akong basahon ang pahayag niya sa sulat sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 o 10, gingon sa pagpahayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Klaro nga ang pagwali sang pulong sang Dios kay ang aton ihibalo kag pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton. Kanang ginbugay gihatag na pagwali sa pulong sa Dios kay hindi pa daw himpito atong ginbugay sa ila nga pagwali sang pulong sang Dios. Kung sundan nato ang pagwali sa pulong sa Dios badon nga gihatag kanila nga dili pa di ay tumao ang hingpit kay may hingpit nga mopuli anang pagwali sang pulong sa Dios. Sa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga gipasabot nila nga mawala pa to kay dili pa tumao ang kahingpitan. Matul pa ni Pablo Reverend, pagwali kini mahitungod sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ang gipasabot. Ang babasahon ako mao gyud pong Bibliang Katoliko nga Hiligaynon. Ani ko mobasa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 gingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios muning gingon ni Pablo dili hingpit ug katoy mawala nga ilang giwali kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Karon makita nato nga ang mga dili sinugo mugula ang dautan og maayo. Pero sa among gibasa para sa taong wala makahibalo, nahimo bitaw kami nga napakadautan namo kay tungod kay ngano daw nga giwala daw namo ang wali nga Hesukristo. Karon dili naman Biblia namo kini nga kaugalingon mga mahal nga tigpaminaw. Sa gibasa Bibliang Katoliko may balita Biblia pero Hiligaynon. Giingon kay ang aton hibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pahimpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Ayon man tong magataliwan mawala katong ilang pagwali sa pulong sa Dios. Unsa man tong mawala pa katong pagwali sa pulong sa Dios ngano man kay di pa to himpit, pulihan to. Unsa man ang pagwali sa pulong sa Dios? Gingon. Ang pagwali sa pulong sa Dios nahanungod paagi sa pagwali nahanungod kay Hesukristo. Oh. Mo nang mawala pa di ay ang wali nga Hesukristo. O nganong dili pod pwede ang wali nga Jehova nga mo'y modala nga mopadeg sa gahom lugar badron. Nakita man nato nga gahom sa Espiritu Santo. Nga giingon Ginoo nganong dili pod ilhanan nga ang ilang ipadayag si Jehova. Tungod sa rason Reverend nga kining pagwali sa ngalan ni Jehova dili magpadayon. Mismo si Jehova pod mo naghimo anig tugon. Kay si Jehova sa laing hubad sa ubang Biblia, Yahweh, watay lalis niya na. No? Roy lalis. Basahon na kong Reverend, pabor na to sa Biblia nga 70 Adventist Holy Bible dinhi sa Jeremias Kapitulo 31 versikulo 34 ang akong pagabasahon. Gingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila ka na ko. Bisag diha lang magbasa Reverend, matinaw ang punto atong gikuha. Anong dili pod Jehova ang awali ang mupuli sa pagwali sa ngalan ni Kristo nga gingon ni Pablo dili hingpit ug gutoy mawala. Tungod kay nakatugon na sa pahayag sa propeta nga si Jeremias ang tugon nga gihimo sa Dios mismo nga si Jehova or Yahweh nga dili na itudlo o dili na ipaila ang iyang ngalan. Oh. Makita nato mga mahal namong tigpaminaw. Sumala lang gyud sa mga nakasulat sa Biblia nga dili di ay ang wali sa ngalan ni Kristo. Wala mi mag-ingon nga wala mi mutuo ni Kristo, ni tuo. Wala mi mag-ingon nga dili mi mutuo ni Jehova o kun Yahweh, ni tuo. Pero ang problema kay ang kapanahunan
gibahin sa tulo ka dagkong panahon nga pagpalig-una ang amahan nga mao si Yahweh o Jehova. Ikaduhang hugna nga panahon ang atong Ginoong Jesucristo gipamatuod sa Biblia nga dili pa dayto magpadayon tong waliha, maong dunay wali nga mosunod sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa naman ang wali nga mosunod sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa Biblia, Brother, Wala gilain rib, wali na sa Espiritu Santo. nga natuman sa atong bulatong pagwali. Oo, dinhi sa unang Pedro 1:12 unya ipaborato reb sa ilahang kaugalingong Biblia SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible nag-ingon ini. Og kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon, kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Atong nakita mga kaigsonan, mga mahal namong tigpaminaw kung ano bitaw nga Espiritu Santo na ang among giwali, dili ba natakdo sa Biblia? Kung mag-ingon mig mawala pa ang wali nga Kristo, unya dili di nabasa sa Biblia. Di ba kaaway mi nga ang kaaway nagdala sa ngalan sa Ginoo pero walay kapuslanan, mahimong dulumtan ka sa Dios kay mato pa ang kaaway, bakakon man na namakak na imig nabasa sa Biblia. Nindot pon, di ay. Kay kami nga nahimong kaaway, ang among pagkakaaway, nabasa sa Biblia ang among mga gipang pamatuod. Busa mo na balaang rason kung anong nagwali mi sa Espiritu Santo, nahimo lang diha nga katumanan, o laylain ang among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., nga kini mo gikasilagan ni Mitchell Bendilio. Wala man na mo ipamugos di kinsa mang namati karon. Ang amo lang, matimbang-timbang nga, kung sa baka ning giwali sa mga ministro sa PBCM, makatarunganon baka ni. Unya, kay naamay Espiritu Santo nga wali, na inigtudlo na namo, na makak na hinon mis katumanan. Kana ang atong hunaon. Pero niya, sa diha nga nagbugal-bugal kini si Mitchell Bendilio, nga pastor sa SDA, kon Seventh-day Adventist Church, kon sa Espanyol pa, Iglesia Adventista del Séptimo Dia, doon na siya ideya. Kaya nakadungog daw siya nga, doon na daw mga naghunghunghungong, unsa ka nang iyang ipanulti ba, nga, kini daw kunong among magtutulo, napod ay kuno ni gahom, makapahinog daw ni og saging nga hilaw. Wa man may magsulti, ana, tay dili man may hambugiro, kay wa man may tuloin master nga isulti na. Pero kay atong nabasa sa Biblia, ang dili niya makita nga kinaya, mao din ang iyang gahom sa paggadis. Pero sa tinaw, naila sa mga taong nakaila sa katingalan nga may dawat niya. Ato sang pamation, pagkahibalo niya, niingon man may nga, tinod bitaw na, wala lang may magsulti ana. Gikasuko din niya atong patalingogan ang sulti doon ni Mitchell Bendilio. Okay, Reb. Atong paminawan ang tingog ni Pastor Bendilio. Ano na ni text nga nipawalo po nato nga abilidaran po na mupahinog po na og linghod nga saging. Mupahinog po na og linghod nga saging. Abilidaran po na ana po na sa abilidad. Mura og kalburo. Atong nakita nga naagyod di ay pugkunoy abilidad. Kay nay nakasugilon niya abilidaran mo tong ingon mo tinod bitaw na hilaw nga saging gipahinog ni Master. Di ba tinuod na, Brad? Tinuod ka na, Reverend. Di man mi mamakak niya na kay maulaw mismo mga katawhan. Unya di ba nakatingalahan normal hilaw unya imong pahinugon? Ha? Nya nahibaw ka nga hilaw na, unya mo ila ka nganong nahinog mo na. Di ba nakatingalahan? Pero sa pag-isgot niya, mura po di ko nagkalboro. Nya, iya dong gihimuan nga og mauna nga diha kuno ta nag-ila nga Dios di man diha rang puntuha bretron. Pagpriba man lang na nga ang Dios di ay o do na poy katingalan nga iyang ipakita. Na iya ding giingon nga dabe kay ang sa ating dahon Dahon kuno sa kasay, aside sa kalburo, dahon sa kasay mo pa hinog mo pukunog saging. Conclusion dayon nga ug mo'y pagila, mulugar nga ang kalburo ug kasay Dios na pod. atong pamation ang Okay. iyang mga rason. Atong paminawan. Kay kanabang gakadipo-dipo na ay iyan ang giangkon nga naay gahom ning atong Dios pagpahinog saging. Wala na mo na
pasiata o sa tilang term gigamit, wala na mo nagisulti, pero nay niabot bitaw na nga text akong gibasa, kaya di man ko parehas uban nga padadaan og text di basahon. Unya di ko ana mahadlok mubasa kay dili na ilhanan sa Dios mo makapahinog og saging Dios na perting daghanang Dios ang kalburo, ang dahos kasay, puros na Dios. Oh, atong napamatian, Huwag mo imamuot. Makamuot pod siyang argumento kay ingon din siya nga ang kining kasay daw, Dahon sa kasay. dahon sa kasay o kalburo. Siya di man kuno siya mahadlok anak pagsugilon. Ano mahadlok kuno siya nga mao din na ilahanan sa ilang Dios. Wala pa mi mag-ingon. Amo lagi confirm nga tinuon nang nakapahinog. Pero wato pa niya, og mao na Dios na nang kalburo kay makapahinog man nagsaging. Dios na po nang dahon sa kasay. Sa tinuod mga mahal nga kaigsunan, mga tigpaminaw, gitagna sa Biblia nga kung ang Dios magabuhat og katingalahan, adunay magyama-yama pod pagsulti siyang kaugan sa ato pa buti pa sabot siyang kasing-kasing dili tanan mudawat unsay puriba Brad Dipper. O, mugamit tag kasulatan rin kining The New Jerusalem Bible sa Proverbs chapter 23 verse 33 nagaingon ini. Your eyes will see peculiar things. You will talk nonsense from your heart. Kung atong hubaron sa Cebuano, ang imong mga mata makakita sa talagsaong mga butang. Magsulti ka nga walay pulos, gikan sa imong kasing-kasing. Oh. Makita nato nga na di ay tao nga nakakita og talagsaon unta nga mga butang. Pero sa Biblia bradon ang iyang kasing-kasing nagsulti sa walay pulos. Iya bang buhatan ba? Nganong walay pulos? Pag-ingon, Dios na nang kalburo, Dios na nang dahon sa kasay. Pero atong ipakita nga ang Dios gyud mauuna ang mopaila siyang katawhan. Tinuod ka na. Usa pa din mo ila ang iyang katawhan. Okay, basahon akong pahayag ni Pablo Reb, pabor na to sa 70 Adventist Holy Bible sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 9. Ngingon, apan karon nga na nagpakaila na kamo sa Dios, o ingnon ba hinuon nga karon nga hingilhan na kamo sa Dios? Naon sa ba nga na nagpamalik naman hinuon kamo pag-usab ngadto sa mahahuyang o walay bili nga mga pinasiunang pagtulunan sa kalibutan ug buot magpaulipon kanila pag-usab. No. Nakita nato nga matod pa og karon nga na nagpakaila na kamo sa Dios. O ingnon bahinon nga karon nga hingilhan na kamo sa Dios. Ang maton nakaila sa Dios karon hingilhan na kamo sa Dios. Pero naiuban pod nga nakaila na nganong na nagpamalik na mahinon kamo ngadto sa pinasiunang pagtulunan sa kalibutan. Na wala lugar sila. Unya na pod lugar nga nakaila nakakitag talagsaon nga mga butang o katingalan pero magbuhat siya og walay pulos sa iyang kasing-kasing nga mga pagsulti. Niya atong kuhaan og kasaysayan ang panahon kang Moises, Brad Ronnie, kay imo manggisugdan ang pagbasa. Okay, niya ang kasaysayan sa kang Moises, basahon ako rib, maurag yapon nga Biblia nilang 70 Adventist Holy Bible sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 8 ngadto sa 9 gingon. Og siyo ba misulti kang Moises og kang Aaron nga nagaingon. Sa diha nga magasulti si Paraon kaninyo nga magaingon, magpakita kamo og kahibalungan alang kaninyo. Unya mag-ingon ikaw kang Aaron, kuhaa ang imong sungkod og ibalibag sa tubangan ni Paraon aron kini mahimo nga bitin. O di nakita nato nga gisugo sa Dios si Moises nga ipakita ngadto kang Paraon ang pagbalibag nimo sa sungkod aron ang sungkod mahimong bitin. Unsa diyon ang sunod na hitabo sa pagsalibag sa maong sungkod para mahimong bitin, Brad Rini, sa nakasulat sa Biblia? Akong ipalan pagbasa Reverend sa versikulo 10 ngadto sa 12 sa kapitulo 7 sa Exodo, ang Biblia, 70 Adventist Church nagaingon. Og si Moises og si Aaron miadto kang Faraon og kini gibuhat nila ingon sa gisugo ni Yuba. O gibalibag ni Aaron ang iyang sungkod sa tubangan ni Faraon og sa iyang mga alagad og kini nahimo nga bitin.
Unya nagpatawag usab si Faraon sa mga makinadmanon og sa mga salamangkiro og sila usab ang mga mago sa Ehipto nagbuhat sa mao nga paagi sa ilang mga buhat nga malamaton. Kay sila misalibay ang tagsa-tagsa sa iyang sungkod og nahimo usab sila nga mga bitin apan ang sungkod ni Aaron misubad sa mga sungkod nila. Timan nato mga kaigsunan, instead nga gipakita sa Dios pinaagi kang Moises ang maong gahom nga ang maong sungkod gibalibay na himong bitin, si Paraon dili mo tuo kay nangita pod siya paagi, yang gipatawag ang gisgutang mga mago o manglalamat. Unya sa diya nga miabot na ang maong mga gitawag sa Biblia og mga malamaton nga mga salamangkiro, na po din sila sungkod. Ilang gibalibay ang sungkod, nahimo po nga mga bitin. Pero nag-adisyonal og milagro, kay ang bitin nga gikan sa sungkod, nga pangsalibay sa mga salamangkiro, nahimo na lugang bitin. Gitukob man sa bitin nga kadtong sungkod, nahimong bitin kang Moises. Buti pasabot mga kaigsonan, basta di ay kamutuo, mangita gid ay kag paagi. Nga, kini ni amay nakahimog bitin, mura kang bindilyo ba, pagingon. Nya, basta di ay makapahinog di ay, og saging nga hilaw, na ikaw makapahinog ka. Nya, mao day ng Dios, dabi kay ang kalboro og kasay makapahinog man, Dios na. Mangita gid ag paagi, mga mahal namong tigpaminaw, basta dili magtotoo. Pero nga naman, kay gipakita na daan nga si Paraon gipagahi ang iyang kasing-kasing. Unsay puriba, Bradron? Okay, niya, ipadayon ko pagbasa sa versikulo 13 sa kapitulo 7 sa Exodo, Reverend, Biblia gyapon nga 70 Adventist nga Biblia. Og ang kasing-kasing ni Paraon migahi, og siya wala magpatalingog kanila ingon sa gisulti ni Jehova. Busa doon na di ay gipagahi nga di niya dawaton tong milagro ha. Unsa man ang dugang puriba sa Biblia, Brad Dever? Atong basahon rib dinhi sa Exodo kapitulo 9 bersikulo 16 sa SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible nagaingon ini. Apan sa pagkamatuod gipapadayon ko ikaw alang niining tuyua aron sa pagpakita kanimo sa akong gahom ug aron ang akong ngalan igasangyaw sa tibuok nga yuta. Busa ngano di ay nagahi ang kasing-kasing ni Paraon para di ay pod nga katuyuan sa Dios nga madayag ang iyang gahom, Bradron. Tinuod. Unya unsay dugang pahayag sa Biblia mahitungod kang Paraon, Bradron. Okay niya, sa pahayag ni Pablo dinis Roma, kapitulo 9, versikulo 17, Biblia gyapon nila Rebs, di Bible. Kaya ang kasulatan nagaingon kang Faraon, gipatindog ko ikaw aron nga pinagi kanimo ikapadayag ang akong gahom. Aron matud pa ang akong ngalan ikasangyaw diya sa tibuok nga yuta. Busa si Paraon di ay gipatindog di ay sa Dios para gamiton nga magsupak-supak siya para makita ang gahom sa Dios. Sa pag-ibanghilyo pod ni Master, mga mahal namong tigpaminaw, mo ni nga ni babag pod si Bendilyo nga siya nga ang kasay. Dios na to. Og ang kalboro kay makapahinog man. Ingon pod si Master nga wala daw atong makita ang ebanghelyo ni Master among ipakita. Walay lami daw matod pa ni Master siyang ebanghelyo. Walay lami ang wali o walay kontra kay dili maila kon kinsa ang anaa sa husto nga katarungan. Busa mo na, Brad Ron. Sige lag kabulyason ning among katbang. Walay lami daw gipropesya ni Master kung wala daw say mo kontra sa among rason. Ay sadyang ni kontra sila, Brad Ron, madayag og matinaw ang atong mga rason kay matod pa ni Master. Dili man ko no maila o gusto ba atong rason ug walay mo supak di pagtesting nilang supak latipak ba doon. Tinuod ka na. Busa mga mahal mong tigpaminaw magkigsonan among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan og miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas di Eugenio Senior kini ang inyong alagad Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kini usab si Brother Dibs Rizaba. Kinausab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.